Diha sa Ebanghelyo, si Jesus miila sa katungod ug kabililhon sa pagtulun-an sa mga Pariseyo ug magtutudlo sa balaod nga nagasukad sa balaod ni Moises. Busa giawhag ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga maminaw sa ilang gipanudlo apan dili ang matang sa ilang pagkinabuhi. Adunay usa ka pari nga miingon nga sayop gayud nga dili pagbuhat sa ang gisangyaw. Ang pagbasa gikan sa ang sinugdanan sa basahon ni Ruth. Si Naomi may paryente nga ginganlag buos, dato og tinamod og paryente sa iyang bana nga si Elimelech. Miingon si Ruth kang Naomi, tuguti ako sa pag-adto sa kaumahan aron paghagdaw sa mga uhay nga gibilin sa mga mangangani. Manghagdaw ako sa luyo sa tawo nga motugot kanako niini. Si Naomi mitubag, lakaw anak. Busa miadto si Ruth sa kaumahan ug nanghagdaw sa luyo sa mga mamumuo nga nag-ani sa mga sibada. Ug kadto ang uma ni Buos, paryente ni Elimelech. Unya miingon si Buos kang Ruth, ayaw na panghagdaw sa ubang uma, dinhilang pangani uban sa mga sulugoon kong babayi. Kuyog kanila bisag asa sila mangani. Gipahimangnuan ko na ang akong mga tawo sa dili pagsamo kanimo. Kun uhawon ka, inom og tubig nga anaa sa mga tadyaw. Mitikubo si Ruth ug ang iyang nawong midapat na sa yuta ug miingon siya kang Buos. Nganong magtagad og naluoy ka man kanako nga usa man lamang ako kadumuduong. Si Buos mitubag, gisuginlan ako sa tanan nga nahimo mo alang sa imong ugangan sukad pa sa pagkamatay sa imong bana. Nasayod ako nga gibiyaan mo ang imong mga ginikanan ug ang imong nasod aron pagpuyo kauban sa katawhan nga wala nimo hiilhi kaniadto. Busa gidala ni Buos si Ruth sa iyang balay ingon nga iyang asawa, ug sa ilang panagtipon gipanalanginan sila sa Ginoo. Nagmabdo si Ruth og nanganak og lalaki. Miingon kang Naomi ang mga babayi, dayga ang Ginoo, gihatagan kaniya karon og apo aron magatiman kanimo. Hinaut unta nga ang bata mahimong inila dinhi sa Israel. Magdala unta siya kanimog bag-ong kinabuhi ug maghatag kanimo kasiguruan ini katigulang nimo. Ang imong umagad nga nanganak kaniya nagmahal kanimo ug himuon niya ang labaw pa sa mahimo sa 7 ka anak nga lalaki. Gikuha ni Naomi ang bata, gigakos ug giatiman niya. Ang bata ginganlag ubed sa ilang mga babaeng silingan. Miingon sila, natawo alang kang Naomi ang usa ka lalaki. Si Ubed mao ang amahan ni Isay, ang amahan ni David. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Ania, ingon niining pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo.
Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion, makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Tan-awa giunsa pagpanalangin sa Ginoo, sila nga mahadlokon kaniya. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos sila og bugat nga mga karga ug gipapasaan nila sa mga tawo, apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpasaan sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tawo. Tan-awag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan, nga ilang gibutang sa ilang mga agtang ug gibaligto sa ilang mga bukton. Ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan og tahuron didto sa mga merkado ug nga ang mga tawo mutawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan, ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon, ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.